na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Nganong gitawag mo ko nimo amahan? Gusto ko nga ikaw ang akong kauban. Hindi ka na o nato sa hagdanan. Unsa? Dili dapat ay gusto na ako ang kauban nimo sa pagkanaog nimo sa hagdanan. Ganahan man amahan pero ang ako lang babasin kun malain na sab si Wilma. Pasagdi ang uban sa ilang pation. Dili na imong problema. Ila kanyang problema. Amahan, Paabota ang akong pagbagting og usap. Dongan kita mangaon sa ubos. o amahan. Sige, may usa ka oras ka pa sa pagpangandam sa imong kaugalingon. Okay, sige. Sige, amahan. Balik na sa imong kwarto. Ayaw pagkanaog kung dili o nimo kauban. Makalagot ni si Ella. Wa pag yun manaog. Naglikay yun no sa lihokon sa ubos. Hoy! Hoy, prinsesa! Gawas na di habi! Ella! Hoy, gawas na! Nagkadusingot na may sa ubos sa pagtabang ni Madam Lily. Pero ikaw, nakakalang gyapon sa imong kwarto. Ella! Ella, gawas na! Hoy, Ella, nagtinapulan ka, ha? Unsa may problema nimo, Wilma? Ang problema na ko, mao ikaw. Tungkol ka nag-inarte ka na. Abi kay paborito mo ka ni amahan, mugara na sad ka. Dili na ka mo tabang-tabang sa ubos, ha? Dili ko mahimong manaog. Ha? O kang kinsang sugo? Sugo ni amahan. Dili ko manaog kung dili siyang ako ang kauban. Unsa? Hoy, day, ayaw kong ilara, day. Nagtinapulan lang yun ka. Oh, tanawa lang unya kung kinsang akong kauban sa pagkanaog. Oh, wow! Gisiradaan kus ka na, hanay. Ila! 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 Ano yung mahal kinibaybayan na, oy? Ila! Wilma, naunsa mo ka, oy? Joel, Madunggan ka ganing amahan? Mapagan niya na da? Ay, magsaba-saba diha? makalagot mang good. Migara na yun ang prinsisaha da. Hilo mo, eh. Sige, labanin yun ang iyong babayhan na. Aram mo na kung samot ang o niya. Ila! Ila! Unsa mo problema nimo, Wilma? Aray, unsa ba? Oy. Ganong imo kong gilambahan sa pultahan? Ha? Ha? Aray! Nigala na ka, ha? Oy, ang manikyo na. Ano mga yung ka? gusto ninyo. Oh, Ano pala? oh, ala. Tanawa, Wilma! Natumba na hinoon siya! Ikaw mo sad God, makalagot ka? Lamba-lamba pa ka na ako sa pultahan? Ako ni kwarto! Uy, magbuot na ako kung akong ilambang pultahan! Magbuot gid ko, kaya ako man ang lambahan nimo. Husto na, Wilma, oy.
Ay, nabigit pangitag samok diha. Ay, sabi di ay! Gawas na din sa mong kwarto, be. Trabaho sa dito sa ubos, oy. Ili. Dili ka ba makasabot? Dili lagi ko pa ka naugo ni amahan. Kay makigdungan siya nako. Ayaw pa makak, Dali day. na, Wilma. Unsa ba ka? Di ba nabakakon si Ilagot? Ay, lam di ay. O, trupot ka, Joel. Unsa? Mula ba na sa kaanak niya? Bisan kon wa na kay paglaom ang babayana. Pe! Mga Ah. buwiset! Buwiset mo. Ita gining Wilma, oy. Ay, Ila. Ikaw nalay sabot sa utok ni Wilma, ha? Kaluoy taon sa manikin taon, no? Tanawa. Pero, mituo ko sa imong gisulti nga makigdungan og kanaog nimo si amahan. Ha? Mituo ko. Ah, sige. Muna na kog naog nimo, ha? Lainon gyud ko utok sa Wilmada. Natumpad hinuon ng manikin. Arabella. Natumpad na hinuon ka. Oh, ang imong liog. Natangtang. Kaluoy sa tiboy. Naputol na hinuon ng imong oo. Unsa ni asa putaw sa ilaw sa liog ni Arabella. Oh. Sing-sing kini. Ang sing-sing asol. Ang bato nga asol ning mao sing-sing. Ang blue diamond ring kini. Bisan sana kong tanaw. Maugit kini ang gipapangita ni amahan. Ang asul nga sing-sing nga diamante. Wa nilain. Mao na kini ang sing-sing nga among gipangita. Mabahin-bahin na gid ang katigayunan ni amahan. Pero nganong naaman sa ilawom ining liog sa manikin ang sing-sing. Imposible kini makitaan kun wa pa matumba ang manikin. Kay dili kini makita kung dili ibton ang us manikin. Kinsa man ka ang nagbutang ining maong sing-sing sa ilawom sa liog sa manikin. Makalagot ka na, Joel, ha? Tuan nagit ka mo laban ni Ella. Sabo, oy. Wa kong laban niya, oy. Ikaw nga akong gidipinsahan nga di makasa. Kay kuyaw kay kung silutan kang amahan, no? Bunal lang atong madawat kung masayop ta. Bunal gud taon. Bunal bitaw. Hapit ang kay tabunali sa una, o di ba? Ang sa usa, bayran sa tanan. Apan walang ni mahinayon kay kalit kang namising. Ah, busit gid ka. Ikaw ba? Ay, nagkasuko ko. Kita ang kasusyos kabuang. Usa dawato na to ang tanang kalisod. Okay? Ha? Da. Tumbahin noon ang manikin ni Ella. Bisan ang sao nagtanaw. Dili kini makita ang sing-sing. Makita lang ni kung maputol ang liog ni Arabella. Pero kung kinsa man ang nabutang ining maong sing-sing sa liog ni ining manikin. Iyan ning gituyo aron dili na gini makitaan pa. Maudi ay gipapangita kini niya amahan. Wa dinhi mawani lang. Gituyo ginigtago dinhi sa manikin o gilabay sa liig. Ako po ning isulob eh. Haom kayo sa kong tudlo ang sing-sing. Mura magkitog ako kining sukod. Ngano man ni? Ang sinina ni Arabella, haom sa kong lawas. Unya karon, ang sing-sing nga asol, haom sa kayo sa kong tudlo. Hala no? Kakaraan sa dugitukar ning operator, oy. Hey! Mr. Operator, may mo bang millennial ang imong itukar? Di mahil mo, ma'am. Imaw na i-request na paanhin na mo din eh. Onsa? Kana gyud karaan kaayo nga kanta? Sus! Pang 1960s di aning partiha. Oh. Hey Joel. So may gilantan mo diya sa gate. Tanawa, ay. Tanawa sa gate. Oh. Kita ka? Mga tao ka na.
Nagpanon pa ingo din sa mansyon? Tinuod gid og gisulti Madam Lilina. Nga modugok gid ang mga tao sa ubos kung makabati og tukar gikan dinis mansyon. Hala no? Ew, kabulingit anong uban. O tanaw, tuwa na. Tuwa na si Madam oh. Misugat na nila. Sige. Makasod na mo. Pero why mo sud sa mansyon, ha? Lahos na mos mga lingkuranan. Pag hinahinay mo! Ay, ayaw pang linaog. Dili daling mahurot ang pagkaon, ay. Madam, yan ang inasal, madam! O, sige. Ilinya ng inasal ka baboy dito ang labisa, ha? Oh, Joel, tanawa. Kada ka na ng inasal nga baboy nga gipahilo na sa taas nga lamisa sa loon, oh. Alangan, dako ni mong parte no. Og ang mga tao sad nagpahilo na sa mga lingkuranan. Ang mga silingan day ang mga bisita ni Amahan di ay ang iyang mga saop. Unsa man ang naa sa upos? Gikan sa kakawian. Mga suga ka na. Mga flashlight ka na nagsika. Mga tao nga nagpaingon sa tubangan sa mansyon. Ganun, nagpanon man ka na sila paingon din eh. Oh. Gitawag na ko ni Aman. Magsugod na ang party. Isulob ko na lang kining nawang singsing. Og mo adto na ko sa kwarto ni Amahan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!